Okay, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na po kita mga higala ni ining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes no pitsa 22 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2023. O padayon kita mahigala sa ato ang mga buluhaton. Ato na nga timbayaon of course no pinaka importante nga tao sa diocese no si Bishop Julito B. Cortez no. Makumusta na Bishop? Maayong munto kanimo ug ang ato usab nga manager diri sa ato ang simbahan, manager sa atong istasyon DYWC diri sa Sibulan, si Father Ram Ata. Maayong munto kanimo dia Father Ram ug ang ato pong manager dito sa kining Actin Basay no si Brad Elmer Lugatiman. Brad Elmer, maayong munto kanimo. Ug ang tanan gyud natong mga kaigsuonan nga mga kanang gitawag nga mga Actinanons. Ano, may munto na kanatong tanan, mga naa sa inyo ha mga Facebook accounts, naa sa istasyon DYWC, naa sa YouTube, ug daghan pa sa mga media platforms nato nga nag-ato nga gi-utilize aron pod nga mapaabot yun nato mahigala ang mga katikista, mga katekisis nato. No, okay. No, nya padayon kita karon ay nangandam no alang sa ato ang katekisis karon July kay diri sa Ayungon, no, plano na ako nga magkatekisis mi para sa mga bata. Catechism classes kay kuan man. Nya adtong nakalabayng Mayo, wala ta kaayo makabuylo, mga Sabadog Domingo ra kay Sabado rag Domingo mi nakatudlo sa mga bata kay kuan man. Kanang kuan man kining nagklase pa man. Pero karong Hulyo, pa na kita. Ug uban pang mga kalihukan usab sa mga batan-o no ato pud nga gitutukan pod ang mga kalihukan sa mga batan-o aron pod nga makakuan po sila, ma-feel of belonging, no? Maka-feel po sila belongingness sa simbahan Katoliko diri sa Ayungon. Nahala no, may mudto na kanatong tanan, may mudto di ay kang akong agaw din sa Kalumbuyan, si Agaw si Father Agaw, no, Christian Bumitiano dili Durango. O ang atong mga kaigsuonan usab din na sa kining Kalumbuyan. Sa Dawis, basig na po tayo mga nagsunod po din nga ato ang programa sa Dawis. Bino, ari kita may gala sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon tulo kini sila kabuo. No? Pizza 22. So, ang ato ang Saint of the Day karon tulo kini sila kabuo. Unang-una, si San Paulino. No, husband and father who gave his possessions to the poor, dedicated bishops, especially during the Visigoth invasion. Kaya doon naman panahon nga ang Jerusalem ba, gi-invade no, or gisakop sa mga Visigoths. No, muna nga na usain taon kini si San Paulino nga medyo niula sa iyahang kinabuhi. Ikaduha, si Saint John Fisher, usa kini siya ka obispo, no, Chancellor of Cambridge, Bishop of Rochester, nga medyo sa iyahang pagpandumala sa iyahang diocese, medyo nakasinati usab og mga problema tungod lang ini King Henry VIII ang hari sa Inglaterra natong higayuna nga gusto niyang ilisan ang iyang asawa si Queen Catherine of Aragon kay iyang ilisan sa iyahang ikaduha no ang iyahang kirida nga si kining Anne Boleyn unya wa man lagi musugot kining Bishop John Fisher og divorce wa man to ni sugot siya divorce muna nga namatay gyud taon siya gipapulungan siya ang ulo ni King Henry VIII. Mauman usab kini si St. Thomas More. Kini si St. Thomas More dili ni siya pari, dili pud ni siya kanang obispo, abogado ni siya, chancellor nga gusto pod ni King Henry VIII nga usbon ang balaod ba, no? Supremacy sa kining gusto siya nga mas mulabaw pa ang hari kaysa simbahan na act of supremacy
ug ingon man usab gusto siya making divorce kang Queen Catherine. Ya, wa man lagi musugot kini, wala man lagi gi-approve ni Saint Thomas More, buda nga gipatay gihapon. So nahimo in taon kini sila nga mga biktima, no, sa panahon ni King Henry VIII sa England. Okay, no? Nabi no, ari kita maghigala sa ato ang mga santo. Ari kita sa CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamuntuhon. CBCP Bishop Jose Palma matud pa og panahon lagi ni ini kinibitawng kuan manghigala. Kini kabahin bitaw sa pag-ampo ba? Kini sa pag-ampo ba nga iana gyud ang kamot. Kini bitong sa pag-ampo sa amahan namo nga mag-ana ang mga tao, no? So nangayo pagyud og dugang pasabot sa isyu kabahin sa kamot ba kini si Archbishop Jose Palma. Kini si Archbishop Jose Palma mao kini siya ang arsobispo sa Sugbo, Diocese of Cebu. Nangayo siyang dugang mga pagpasabot kabahin ni ining isyu kabahin sa raising of hands during singing the Our Father. Okay, gani muna nga plano gyud ni Archbishop Jose Palma nga idadon kining isyuha unya sa amo nga sa ila no nga plenary assembly dito sa Cebu karong July 8 to 10. Okay? Yo balita mahigal lagi kan sa Vatican, pictorial cross no kana bitawng cross bitaw sa Santo Papa nga didto kini gi-display sa simbahan sa Bavaria gikawat no muna nga panawagan karon sa simbahan ngadto sa mikawat nga unta iuli na lang no gikawatan magud ang simbahan sa Bavaria dito sa may Germany no kasi taga Germany malagi kini si Pope Benedict XVI no kan man siya si Arnold Ratzinger no? Cardinal Arnold Ratzinger taga kuan kini siya taga Germany unya ang nahitabo mao nga di-display dito sa usa ka simbahan sa Bavaria, Germany gikawat unya ang hasta pa ang kolektahan gikawat. So bada nga panawagan karon sa simbahan Katoliko sa Germany nga unta iuli importante kay para nato katong pictorial cross sa talahurong Santo Papa Benedict XVI. Okay, nahala no. Bueno, ari kita manghigala sa atong katekisis. Katekisis nato manghigala dunay mga pangutana diri. What is conditional baptism? Ayan no. Kabahin na po ning bunyag. Christian baptism administered when there is doubt whether a person has already been baptized or whether a former baptism is valid. No? Kining conditional baptism, kana bitaw wala bitaw record manghigala. No? Kanang walay record ba? Kanang panalitan na imo adto dito nato. Labi-labi na kanang kaslon gyud. No? Nangayo ta og kana bang baptismal certificate para makabalo ta og unsay iyahang relihiyon. Mayingon siya Katoliko siya sa atong pangitaan og baptismal certificate wa man siya ikapakita. Pangitaan pud nato og kanang certificate sa laing relihiyon basig sa laing relihiyon siya nabunyagan wala pod. So there is doubt kung nabunyagan ba siya. Wala mo na nga tagaan na lamang siya og kining gitawag og conditional baptism. Bunyagan na lang siya dakon pananglitan og wala siya bunyag mabalido. Pero kung nabunyagan na siya dili na, invalid na. No? Ato kanang mabasa sa Code of Canon Law, 1987 Code of Canon Law 845. No? Labi na gayod ko itong gustong magpakasal. Bueno, ara kita sa laing pangutana. Mga questions mahigala. Pwede ra ba nga bunyagan ang usab kung ugaling waray record? Dili ni siya ang importante ra na og wala record kanang tagaan ra conditional baptism pero kung dunay maka-attest makasaksi nga nabunyagan gini siya gani dunay mga pictures no mga dokumento nga magpamatuod nga nabunyagan na gini siya labi na kung panahon sa gibunyagan siya naagi picture sa panahon nga na diha gyud ang pari nagpa-picture kada o kauban ang kanang gibunyagan kana siya
magtagaan na lang na siya og certification, baptismal certification nga nabunyagan na siya. Pero ingon nga bunyagan og usab kay wala record, dili na siya pwede. Certification lang. Certification. Muhatag ra ta og conditional baptism kung no, we are in doubt kung nabunyagan ba ka o wala. Okay. Another question, no? Mga mga pangutana diri mahigala. Who can administer confirmation? Kabahay na pud ni sa kumpirma, no? The bishop are the original ministers of confirmation, no? With other sacraments, along with other sacraments. Mao kana nga atong mabasa sa Lumen Gentium number 26. Sa Lumen Gentium, sa Dogmatic Constitution of the Church promulgated by Pope Paul VI on November 1964. Lumen Gentium. So may meaning of Lumen Gentium, light of nations. No? How many times can a person be confirmed? Given only once. Abino, kaming mga pari, doon na po may authority nga gihatag sa bishop na labi na during kanabitong na mga kalaslon, iyan na lang may gihatagan aron nga kung katong walay mga kumpirma, kami na lang makakumpirma. Pero ni-share mi ana sa authority sa bishop ang pinaka-person nga maka-administer gyud og confirmation mao ra gyud ang obispo, pero pwede niya kining i-share diri kanamo. Okay, klaro? Abi no, dinhi na lang una kita kutob ang higala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!